Hello guys, magandang araw po sa inyo lahat. Ngayon, may gagawin na naman ako. Ito, pakita mo. Ayan. Ayan. Karon na itong buhaton, mamugha tag kahoy. Wala man tay kapit butin, kahoy raman gid to ang ganan dito sa pobre. Karon guys, kung bago ka pa lang nakapadaan sa channel ko, please subscribe my channel and hit nyo rin po ang bell all para lagi po kayong updated sa mga bagong uploads ko. Ayan, so ngayon ato nang sugdan na to nga itong pagbughag kahoy. Mo na ang kinabuhi diri guys. Kahit ikuan, kahit kayo ka ng sundang mga pobre ganun. Gini ang kuan mo na dali gid. Sama naman may kapit butin, may kapit ito kanang gasol. Patuol mo ng kamay. Lihok ba? Diba? Buwanta lang kita sa itong magkapobrihon, di ba? Lugos magka-duot ang wanak yan. Sundang. Di ba? Dili sa iyo ang hikalimtan ka. Hangtod karon ikaw ra gihapon ang akong gibuga. Saba gini pa apat mo asawa, sige kuno. Bugha ang kahoy. Sa katulong pa ta. Kaon kita. Bughang kahoy. Karon imong wish is my command. Grabe ista ni sundanga ay. May mamaning ipada sa kuan, magpakailan man. Mga hilaw mo ni. Ano ni masugnod? Buwan. Grabe. Di sa may nakarelate o mga inani. Sa may nakarelate ninyo guys. Ako gikan sa pagagamay nako hantod karon maor gyapon imong susunod gyud. Lami masag bunikuan gud, lami og luto ba sa kanon bitaw. Kay natural gid siya ba, natural. Natural gid ang luto. Lami pa. Ang problema lang kung dahil kay kahoy pero kay bugas. Ini problema niya. Ini kay kita ni guys. Kuya Juan standing sundanga. Pwede na siya mabumakuha.
kuan sugnod. Ito nga ah. Hindi siya pwede ito nga. Okay. Gamay man. Guys, kameraman on, gusto kaon lang. Katong mga dato diha, wagid to ka agi panginani no. Katong mga dato diha. Masugno na ni Ron, kung mao ni purom ni kanang kuan. Purom ni kanang basa. Kung sa mo ni gamit mo, ni kasusumana pa. Gana nagmay. Lisod kini kanang naray kanang kuno kanang mga anak daghano eh. Maglisod ako sa ipakaon na, maglisod ako sa ipangita lang kanang kuan ba. Kaya mga puro gid mga kuan. Okay ra. Teka diyan. Kaya pwede na siya makuha ng sunod kaya kuha naman ibigyan mo na Green gyapon. green gyapon na grabe kapoy sa ba gutahon lang tani sa mga unik gipanganak matas pobring lagay.
Pwede na isugdo na hilaw. May magka. So yan. Humanagid. Puya. Medyo pinapawisan ako ng maraming singot. Ang ganing mga kahoy guys. Gikan mo guni ano, dry. Kana ba? Diputol. Tapedagan dato ay. Na, diputol na sa kanang kuan sa tungong silingan. Diputol ya karon gitigaan lang po may kahoy. O di ba? Basta may kag silingan. Tigaan gid ka. Yan, nanap ko ibang tanom nga ko ano. Saging. Ayan, saging. Na. Mao na mong balay guys. Napunon taos pagtapak kaluoy taon. Di ba? Kapit ako, dako kayo. Dako. Yan lang po muna guys ha. Ayan guys, kung bago lang pa kayo sa aking channel guys, please subscribe naman sa aking channel and hit the all notification bell para lagi pa kayong updated sa mga bagong uploads ko. Ayan. Maraming salamat po sa inyong pagpapanood. Bye bye.